Oh. Ay, Mas Arnold. Taas niyo. Kanina kayo na. Ikaw na ba siya? Ang kaon. Muli pa para may kikaon. Ang kaon ka nun. Sugan ka niya sa mga paglagaw? O ikaw ang kaon? Ulagin niyo. Kasi, saka dito sa taas. Ina nga, miabot na ko. Huwag doon na ko'y maayong balita para niya. Iya. Apa tuh? Yurito, naas papa ni mo. Nindot yung balitaan Yurito, makalipay ni mo. Panghabli Yurito, oy. Balik kong di. Yurito, nindot nga balita Yurito. Naas papa ni mo, imo na si senyorita Yurito. Saan balita, Rake? May tungkol kang Lisa? Oh, oy pong ni papa ni mo. Ya. Unya, di ka malipay ang balita nga imo naman kuno si Lisa. Sigurado ka? Mao lagi pong ni papa ni mo. Tingalig, di ko malipay yan na. Si Lisa lagi makapalipay na ko kung dili tungod ni Lisa o dili tungod mahitungod kang Lisa ang balita. Di na ako na makalipay. Ah, siguro na ka malipay anak kay imo mas papa ni mo. Party ni Lisa na imo na kuno si Lisa. Say kita ka. May balita pa. Kamusta naman tao ka eh? Ikaw ba? Nasubraan ka man na ng bibati ni mong guguol. Nakasayon anong problema ha? Sayon ka ng sulbaron. Yeah. Magpada ka man sa tama noon. Yeah, may kusulbara na. Balik. Ay, pumatay na mo, balik. Oh, sulbad na. Sulbad na problema ni mo. Nagkasulti na Miss Don Miguel. Di na kitupugnan, ka na kayo magkatagihan ni Lisa. Nagkasabot na Miss Miguel kung sa'y may buhaton. Aron ikaw na kayo magkapanag-iya si anak. Sure ka ba? Pero... Sure pa sa siguro! Pero si Tiban pa, siya ay gisugot ni Lisa. At yun si Tiban. Mauna yung hukom yun ni Don Miguel pa? Mauna yung among gigasabutan. Aron kung patay na si Tiban. Wala na kay kontra. Patay ka, Tibala ka. Mauna yung nasa una-una pa. Kapatyo na si Tiban. Pero kanang kamatayon nga di ta masabit, di ta kapasangil na, di ta mamiligro. Oh, manuhol ta pa. Anong matay ni Tiban? Siya manuhol. Sak ka. Di ta manuhol. Mas mayo nga mamatay na si Tiban na bang murbag natural lang ang kamatayon. Pananglit, maaksidente siya. O dili ba?
Mahilo bas buriring. Hinga ako ng buriring tawa na. Ha? Diba? Kung na magpinusilay, mapaga na siya. Yung nanada nung ita manuhol kay Piligro, mabunggo ta na. Utok ang gamiton, okay? Okay ba, alright? Saan mo paghimo na pa? Mangita tagpagi. Kana mo atong una-unaon na kapangitaan ginatong pagi na mamatay si Esteban nga di ta kapasanginlan kanang limpyo jud kayo. Ato ng planuhon. Pusilo na lang na to para madali. Ayaw lagi anak. Sapa oy. Di mo sukos dun Miguel anak. Kinahanglan nga pangitaan ginagpagi na mamatay na siya sa natural nga kamatayon. Masakit ba siya? O unsa dili kay pusilo na iloon. Di mo sukos dun Miguel anak. Pangitaan ginagpagi na to. Mamatay Esteban. Suki na pa, oy. Si Tiban ni Sutpat yun kay may kaglawas. Ato lagi na pangitaan pagi. Nagsabot na Miss Don Miguel anak. Amo ng planohog maayo. Dali, uban ako sa kasi. Dali, kayo doon ako ipagi nga isulti mo. Dali. Sura ni ka na pa, oy. Isul pa rin. Sunod ako. Gusto ko pag-isod ikaw. Nagkataon na sa kong rasa doon. Mainsam ka sa atin ni mo eh. Wag na siya libaw. Nakana si Steven. Sugar wala sa buwangan. Oh, hibaw ko ikaw. Nahibaw. Kay gisultian mo kung Don Alfonso. Diriot manggani na si Arnold magpakamatay gumikan sa kauhaw. Isa? Hapit magpakamatay si Arnold? Kinsa manggoy di maglagot. Bisan ako naman sa dapit ni Arnold. Maglagot yun ko. Niya, magpakamatay pud ka. Lagmit. Hala, pagdungan mo. Aron usaray lungon ninyo. Nya, pagtipo niya mas nitso. Palit mo ulit. Uging nga si Ate Lisa ni mga magugos siyang kalibutan, gumikan siyang gibuhat. Nga na butaw magubog. Katungod mo na niya. Ug si magpili ug kinsa tawhana yang pamanhon. Ang pandili ang gasihas tao. Ba lagi magbuot ni ate. Magbuot day ka. Kung si Tiban dyan yung piliyon, magbuot ka. Kana sugarol sa buwangan? Bisa pag kriminal na. Huwag magbuot ni ate. Asya ako naman sa kagwapo na mong nangulitaw ni ate ni mo. Kapto pag yung si Tiban yung gipili nga sagot-suton kag naong. Maayo ang naglinaw. Ay na lang pagkapila-pila ng gugma. Total, sugot bitaw ko nga. Si Ramon o si Juda ang sugto ni ate. Ako lang yung sultihan sa ate, anak. Pero I love so dili sa ate ni mga di ko mabutin. Ya, sugot magkakag. Dili kay pilion. Aron, isa ka maglagot. Sige, ato lang ako. Nya ko balik na niya. Sige. Asa naman tarong? Asa? Di ka makalipay ng balita ni Papa. Ha? Unsa ang pagkalipay na to, anak? Ha? Napapagitaw ang patagsakit nga itakbo ni Tiban aron namatay. Tingali, ikaw pati na. Ay. Kalma lang, relax lang. Sayon ra kailan nyo rito. Si sayon? Sayon ang sakit nga ipatakboy sa lain tao? Ha? Nyo rito, kalma lang. Naidagang sakit, uy. Sus, naay karapata, naay AIDS, naay tuberculosis, naay nga ng sintomya. Abdomen masakit, daghang kayo marami at iba-iba pang sakit.
ang manok ni San Pedro.